Usa ka adlaw ni ana, misakay si Jesus sa sakayan uban sa iyang mga tinunan ug miingon siya kanila. Manabo kita sa lanaw. Busa, migikan sila. Samtang naglawig sila, nakatulog si Jesus. Unya mihurus ang usa ka kusog nga unos ug nasudlag tubig ang sakayan, busa namiligro sila pag-ayo. Unya nanuol ang mga tinunan kang Jesus ug ilang gipukaw nga nag-ingon. Magdudulo! Magdudulo! Hapit na kita malunod! Mibangon si Jesus ug gipahunong niya ang kusog nga hangin ug ang dagkong mga balod. Milurang kini ug mibanos ang kalinaw. Ug miingon siya sa mga tinunan. Haina ba ang inyong pagsalig? Apan natingala sila ug nalisang ug naging nanay. Kinsa ba kining tawhana? Gipahunong niya ang hangin ug ang mga balod ug mihunong sila. Mipadayon sila glawig ngadto sa kayutaan sa mga girasinhon nga didto sa tabok sa lanaw sa Galilea. Sa pagkawas ni Jesus, gisugat siyag usa ka tawo nga giyawaan nga gikan sa lungsod. Kining tawhana, wala na magsulob og bisti sa dugayng panahon ug didto na magpuyo sa mga langob nga gihimong lubnganan. Sa pagkakita niya kang Jesus, misyagit siya, unya mihapa sa iyang atubangan ug miingon sa kusog nga tingog. Jesus! Anak sa labing halangdong Diyos! Unsa may tuyo mo kanako? Ayaw itaon ako pagsakita! Gisulti niya kini tungod kay nagsugo man gud si Jesus sa yawa sa pagula gikan kaniya. Kining tawhana, kadaghan na atakiha sa yawa ug bisan ganig bilangguon siya ug kadinahan ang iyang mga kamot ug mga tiil. Bugtuon niya ang kadina ug dadon siya sa yawa ngadto sa dapit nga awaw. Nangutana si Jesus kaniya. Unsay imong ngalan? Ug siya mitubag. Anon! Tungod kay daghang mga yawa nga misulod kaniya. Unya, nagpakiluoy ang mga yawa kang Jesus nga dili unta sila paambakon sa bungaw. Sa dapit nga dili layo, may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanag-ungad sa bakilid. Ang mga yawa mihangyo kang Jesus nga tugutan sila nga musulod sa mga baboy ug miuyon si Jesus. Busa ang mga yawa ng gula sa tao ug nanulod sa mga baboy. Ang tibuok panon na nagan sa ilang pagdulhog sa bakilid ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga tao nga nagatiman sa mga baboy nakakita sa nahitabo, busa nanagan sila ug nanugilo niini didto sa lungsod ug kabalangayan. Nangadto ang mga tao aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Jesus ug nakaplagan nila nga naglingkod sa tiilan ni Jesus ang tao nga kaniadto giyawaan ug karon may bisti na ug maayo na og panimuot ug nahadlok silang tanan. Sila nga nakasaksi sa nahitabo, misugilon giunsa pag-ayo ang tao nga giyawaan. Unya ang tibuok panon sa mga tao gikan sa kayutaan sa mga girasinhon, mihangyo kang Jesus sa pagpahawa tungod sa hilabihan nilang kahadlok. Busa misakay si Jesus sa sakayan ug mipahawa. Ang tao nga gigulaan sa mga yawa
mihangyo kang Jesus. Pagkuyuga ako. Apan miingon si Jesus kaniya. Pauli sa inyo, ug isugilon ang gibuhat sa Dios kanimo. Ug milakaw ang tao sa tibuok lungsod, ug isugilon niya ang gibuhat ni Jesus kaniya.